Ingo mo kagapi-gapi, abi na mo ikaw kuha. Ngutang tagkape guys ha. Ano yung mga utanganan guys oh. Tok, tawa. Oy, gawa. Oh. patay tanay. Ano yung mga kauban guys oh. Oh. Oh, dia lang saban, dia lang. Ngutang tagkape dire usan kape. Katong lami kay ba kani ba lami ani kape habi ta katong kuan. Bayaran na. Dua. Ha? Bayaran mo? Bayaran ako akong utang ug kani. Salamat ha. Salamat sa imo ang suporta sa ginagmay na akong negosyo. Ginagmay pero kanunay. Oo. Kani imo piso ang balor na mahimo na sa kalibo. Puhon, swerte. Swerte. Salamat. Mayor. Hindi ka nakakumpra ani lami lagi ni Energina no. Pandesal ba? Gusto riyan. Pag-inquire ko na mo ron atong tanawon. Pag-inquire Nga naman daw ko no? nag-inquire ko karon nya giatas tong iti mga temporary and available. Na pa to Ha? Kinabasin ba? System down lagi, system down. Namang ko inahak. Sabi pa na inahak. Ha? Ay. Tawag CNN man news, CNN balita. Ay. Ay giyak. Mo, Inahak ang kon. Ah, te kuyawa na sa una na hitabo na biya sa una. Sa BPI. Pero sabi pa, di ka withdraw. Ha? Di ka withdraw. Withdraw ka. Nag-withdraw na lagi lamil sir. Oh, ambot lang. Tagamaktan. Kay gabi depende sa branches kay gabi dito ko 20 daw ang kon. Do ka itim nga system down. Ate, una na sa Ay inahak lagi. Ako nang ibalik yung dito. Mamatan. Ambot lang diri Park Mall. Usina Park Mall.